Mass intentions offered September 30, 2020, Wednesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghood, Abangan and Aranzado families, Father Felix Furlan, Jose Manuel Guatilara,
Trinidad Acuba, Walter Dijos, Francis Cynthia, Arnold Piner, Mark Boquiron, Nunoy and Bernadette Erizari, Ampi Arcos, Angeli Bano, Val de Vera, Willie Ligayo, Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardos Cabilan, Maria Concepcion, Carl Heinz, Rosemary, Andrea Nage Bauer, Ronnie, Hazel, Ron Justin, Ron Gabriel, Ron Daniel Villamor, Brian Carlos, Jane, Carl Dylan, Carl Diondri, Carl Darin Villamor, Edgar and Alan Villamor. Berhelio Ocobillo, Ira Ocobillo, Erlinda Kerubin, Eugene Enclino and family. Fe, Berhelio, Kyle and Kisha, Elizabeth Ronquillo, and Emilia Lumantas. Physical and spiritual healing of Mark Lester. For good health, deliverance, reconciliation, protection of Kali Balanga family, Lira Lu Biluso, Daisy Caballero, Ruaya and Bocado, Tricia Cherise, Kenneth Fraps, Kisha Francisca, Mildwin Zizar, Shai, Chiska Kulin, Claire Shaizar, Daryl, Tristan Alexine, Susu, Saint Peo, M.M. Ruel Amor, Antonio, Chiska Violi Rachel, Mr. Roger Chai, Gisa Cristil, Fitzgerald, Janya Is Marie, Jersey, Rafael, Gilbert Yamco and family, Flores de la Cruz, and Angel Ferwa Hosen. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, safe pregnancy of Riza Turalba. For guidance and enlightenment during the review of Esther, for successful and taking examination of May Pasigna. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for the recovery of Cardinal Antonio Luis Gukim Tagle, for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Miguel Castro, Nadal and Estoa family, Tesing family, Messina family, Bertosio family, Aurora Mahershal Gardner, Elaine Marie, Saint Paul, Mateo Ryan, Hermila Kapangpangan and family, Sigmund family and Bolio family, Balanga family, Ligaya Biloso, Bocado and Ruaya family, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Cando and Ortiga family, Laurenti family, Cabusas family, Ikit, Unat, Uwin, Angel, Arnusa, and Ayan, Kramer, Johnny, Cuevas. Inclino family, MM Tuazon and family, Miss G. Alvarez family, Dungog family, Wizan family, Kiamco family, El Tabuco family, Elvisa Aguilar, and Atienza family. 30th wedding anniversary of Loilo and Marilo Sabrido. Birthday of Ruel Belogulo, Marcelino Gumapon Jr., and Eileen Co. 25th birthday of Wilshia Bender. Wedding anniversary of Leonard and Daisy Ann Manayaga. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naon, Juanita, Matilde, Joel, Fee, Silas, Teopilo, Crispin Jr., and Alex. Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr. and Sr., Antonio Iala, Olegario Madera Sr., Bector Romero, Raul Nicanor, Ernesto Pasita, Julieta Rusa, Adoracion Magdaleno, and Thelma Figura. Erlindo Sr., Susana Porferia, Edgardo, Tomas, Carmen, Maria, Dominga, Ernesto, Mayan, Feliza, Joaquina, Hilario, Sibing, Dolores, Rona May, Rona Cristil, Gregorio, Francisco, and Serena. Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Banuila, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmondo, Clara, Silveria, Romuleto, Remo, Victory, Fernando, Eleuterio, Bidasco, Candido, Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth,
Chemi Reme Lee Fong, Crestituta Betes Tomasa Servilia, Lazaro Bernardino and Ana Corita, Ronaldo Manoreña, Attorney Paterno Belsinia Jr., Josepus Peregrino, Ime Dioscoro, Zinaida Candelaria, Daniel Eva Rolando Sr. and Jr., Maria Faustino Crisanta Pedro Nicolasa, Orlando Carlos Emiliano Jr., Dennis Cañete, Agnes and Nieves, Chuduciadado Placido Hugo Donato Alibel Severiano, Felisa Victorino Miguila, Vicente Jr., Primitivo Urbana Calexto Samuel, Amancio Ermagrace, Generoso Ludi Ramel Archel Glowid, Elinita Humphreys, Anisita Antonio Sr. and Jr., Ricardo Gerardo Lucia, Binancio Sr., Enriquito, Jose Pura Constancio Elina Susana, Esteban Michael Douglas, Godofredo Anjoscoro Kapangpangan, Juan Anyofronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon and Celerina Mangitngit, Antonio Oy, Josepos, Boyce, Esther, William, Dewi, Nanding, Lourdes, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Gabino, Junior and Senior, Maria, Iling, Julian, Rosa, Suetonio, Renato, Berge, Dolores, Flaviano, Maxima, Ising, Isang, Susay, Anging, Rodi, Conching, Felix, Sotira, Pedro Jr., Hazel, Dennis, Paterno, Dulce, Hubito, Senior and Junior, Pilar, Bernardo, Azucena, Gloria, Wanda, Isila, Filipis, Senior and Junior, Eleuteria, Emiciano, Florendo, Federito, Renato, Pedro, Maria Edna Castro, Wilfrido Castro, Mariano Ke, Dr. Ramon Arcinas, Judge Lee, Lucio Bongtan Jr., Serapia Oy, Juana Enriquez, Angelis Atilano, Luis Veloso, Chudora and Gabino Ravena, Jose, Rizalina, Banji, Manuel, Temistocles, Ninfa Hernandez, Ruben, Tony, Chandra, Elmer, Bob, Obit, Benjamin Sr. and Jr., Lydia, Cesar, Loreto, Ronald, Ricardo, Lita, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Noime, Rofeno, Raimunda, Ireneo Jr. and Sr., Timoteo, Bernardo, Isabel, Manuel, Hermine, Hilda, Bernardita, Corazon Calvo, Alex Murakami, Estrella Maquinano, Ingrid Medallo Seipert and Flor de Liza, Merly, Justin Paul, Justino Paulino Jr. and Sr., Soledad, Yuleheyo, Rinaldo, Nicolasa, Liman Jr., Norma, Robustiano, Ismaila, Margarita, Rosendo, Mateldi, Vicente, Rosalia, Romicar, Rosalinda, Teotimo Sr., Eusebia, Martin, Francisca, Nicasio, Pacencia Laurente, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Grace Jane Laurente, Pia Ubas, Jesus Filósofo, Saturnina Corbita, Joy Filósofo, Gina Parides, Gina Ablaca, Joy Ablaca, Boy Filósofo, Cesar Bacason Sr., Gloria Gabinete, Norberto Roque, Giling, Braulia Mantoa, Salvador Mantoa, Pilaria Tabucanon, Ignacio Tabucanon, Silveria Cabusas, Catalino, Anesita, Manuel, Edin, Edwin, Meridon, Bibi Cabanos, Hermogines, Frederick, Tessie Laurente, Lito, Nina, Romulo, Perla, Loida, Frankie, Auring, Hercules, Mary, Hernan, Celso, Eulogio, Boni, Cerelo, Silveria, Ana Corita, Belinda, Benz, Alice, Agustin, Corazon, Luz, Lolita, Josephine, Kirimon, Edith, Max, Francisca, Sheila Marie, Rizal, Elmo Pabilando Sr., Felipe Inot Jr., Yuniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, Gregorio, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Romeo, Pamela, Victorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Custodio, Flora, Jonasia, Kenneth Corazon, Manuel Lim Sr., Chu Bu, Ramel,
Peter, Wilson, Teresito Nemesio, Manuel Jefferson, Junaidi Inocentes, Milicio Primitivo, Jose Jesusa, Amado Emilia Dwayne Hatcher, Roberto Istonelo Sr., Jesus Jesusa Nemesio Pablo Telma, Scott Hay, Condrada Agustin Jr., Leonido Alan Gabriel Maria Elias Sr., Magdaleno Maria Daisy, Romeo Ramon Sr., Honoria Garzula, Florenten Seriaca Marive Nicanor, Virgilio Ricardo Gilbert Nicanor Jr., Canita Valentin Jr., Sylvester Jerome Sotigi, Carmen Quijano, Danilo Villacampa, Jocelyn Quizon, Jel, Daniel, Jane, Darlene, Rosario Buhay, Priscilo Ann Concepcion, Diosdado, Cipriana, Rolando, CJ, Ronron, Antonia, Maximina, Rosalinda, Bienvenido, Tereso Caburnay, Filomeno Caburnay, Faustino Caburnay, Asing Caburnay, Sita Caburnay, Piping Andaya, Ayan Bartolome, Teodolfo Medalye Jr., Vivienne Medalye, Filomena Medalye, Lucina Medalye, Erinia Banal, Hel Ramirez, Sixto Gabaya, Datiba Barbadelio, Jeronimo Miguel, Demetria Julieta Vicente Miguel, Bernarda Juanito Juana Crescencia, Madonna Clemente Kiana Jane, Nemencia Leonardo Jr., Mar Fortunato, Francisco Saba, Nini Espina, Salud Young, George Mendoza, Maria Luisa, An Albino Damolo, Teresita Baguio, Jerome Sotigi, Rosalinda Petra, George Pero, Sisay, Merlin, Dalia, Catherine, Gaudencio, Kenciana, Romulo, Roberta, Crispin, Ricardo, Jose Navarro, Stevenson, Heather, Chloe, Leonor Puno, Preciosa Puno, Dionisio Cadag Sr., Crispina Cadag, Bernardita Delgado, Jacobo Co, Eugenia Co, Cornelio Co, Bibi James Co, Angelis Cabilan, Vicente Fernandez, Otero Lucero, Fabiola Melissa, Rosendo Felisa Remedios, Filomena David Juan, Ingracia Teofilo Quirina, Hilario Ansatornina, Avaya, Concepcion Manoriña, Wilfrido Romeo Manolito Nicanor, Cornelia Rinaldo Seferina, Ben Andres de Borja Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Susan Hinica, Belinda Carlito Anesos Puentes, Peyo Basilisa, Fausto Rosario Sergio, Lucas Renato Angelina Otara, Simon and Maria Fe Centillas, Erlinda, Hospicio Sr. and Jr., Demetrio Sr., Bandilla Edelberto Amado Ricarda, Hanili, Presentacion, Miguel, Jose Sr. and Jr., Marcelo Dolores Lorito, Crescenciano Nicanora, Leon Arthur Coney, Agosto Cesar, Wilhelm, William, Alexander, Peter, Saldi, Gloria, Silsa, Chawa, Bernadette, Marcos, Patricia, Romeo, Ernesto, Dennis Tabuada, Hermogina, Guillermo, Michael, Josephus Villalon, Austin Rebulido, Jerónimo Cruz, Esteban Magallanes, Carlos Layam, Arlen Vasquez, Armando Fortus, Rodolfo Iscario, Jose Bretón, Celso, Pablito, Manuelito, Jaime, Ricardo, Epipanio, and Nicanora. Placida, Floro, Rinaldo, Francisco Sr., Vector Cortés, Armilo Lumantas, Bernardo, Isabel, Bernardo, Hermenegilda, Manuel, Mercedes Aniligios, Jolie Rulian Marciana, Benita, Beatriz, Angel, Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, Benigna, Eliseo, Amada, Telma, Wilfrida, Saturnina, Emerenciana, Caronila, Rodolfo, Sayong, Filipa, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing, Mauring, Espiridion, Jesus, Eduardo, Rofo Sr. and Jr., Adila Perez, Edidic Bungon, Doroteo Nacua, Prudencia Abellanosa, Simplicio Abellanosa, Domingo Soler, and Nathaniel Abellanosa. Birthday of the late Tranquilino C. Daclan Jr., 6th day novena for the death anniversary of Fidel Fernandez.
Death anniversary of Rico Padayhag, Guillermo Bongon Sr., and Sofronio Tuliza. Death anniversary of Paul Anwar Villarreal. Second death anniversary of Frederick and Macario. 35th death anniversary of Sofronio Damolo. 9th day novena for the 48th day of Marnie Ayapana. 4th day novena for the 48th day of Francisca Jonas. All the Salesian priests, brothers, FME sisters, volunteers, cooperators, past pupil, and benefactors. All deceased, Pilmosa guards, staff, and clients. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, welcome sa atong Santos nga misa. Karon gisaulog nato si San Jeronimo, usa ka pari ug doktor sa simbahan. Aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mga igpasaylo sa atong Dios nga maluluyon. Ginoo
Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadon to ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari sa madumo ug buhi nga gugma sa balaang kasulatan. Itugot nga ang imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kaluwasan diha sa imong pulong ug dinhi niini makakaplag sa tinubdan sa kinabuhi. Kini mao gipangayo amo gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa, gikan sa basahon ni Hub. Si Hub miingon, nakadungog na ako ni anang tanan kaniadto. Apan unsaon man pagdaog sa tao batok sa Dios. Unsaon mo man paglalis kaniya. Sa libo ka pangutana niya, walay makatubag bisan kinsa. Maalamon o gamhanan kaayo ang Dios, o walay makasukol kaniya. Sa walay pagpasidaan, tayiugon niya ang kabukiran, o gunubo niya sa iyang kasuko. Gipalinog sa Dios, o gitayog niya ang yuta. Giyugyog niya ang mga haligi, nga gisukaran sa kalibutan. Mahimong pugnan sa Dios ang adlaw, aron dili musubang. Og ang mga bituon, aron dili na mudanag. Walay nagtabang sa Dios sa pagbuhat niya sa langit, o sa pagyatak niya sa buko-buko sa libyatan. Sa langit gibitay sa Dios ang mga bituon, ang Kabo, ang Orion, ang Pleiades, ug ang mga bituon sa habagatan. Dili ta masabot ang mga dagkong butang nga gibuhat niya, ug walay puas ang iyang milagro. Miagi ang Dios, apan wala ko siya makita. Dadon niya ang gusto niyang kuhaon, ug walay makapugong kaniya. Walay makapangahas pagpangutana kaniya. Unsabay imong gibuhat. Busa, unsaon ko man pagtubag kaniya. Bisag wala ako'y sala, maoray akong mahimo ang pagpakiluoy sa Dios, nga akong maghuhukom. Apan bisag pasultihon niya ako, dili ako makatuo, nga gipatalinghugan niya ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio, ang atong tubang. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, o Ginoo. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, o Ginoo. Matag adlaw, nagatawag ako kanimo, o Ginoo. Kanimo gibayaw ko ang akong mga kamot. Magbuhat ka ba og mga katingalahan alang sa mga patay? Mubangon ba ang mga anino aron pagpasalamat kanimo? Tubag, Padagata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, o Ginoo. magsaysay ba sila sa imong kaluoy didto sa lubnganan? Sa imong kamatinud-anon didto kanila nga nangamatay. Tubag,
Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, o Ginoo. Gipahibalo ba ang imong katingalahan didto sa kangitngitan, o ang imong katarong didto sa yuta sa kalimot? Tubag, Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, o Ginoo. apan ako, o Ginoo, nagasinggit kanimo sa akong pag-ampo sa kabuntagon. Nagahulat ako kanimo, ngano, o Ginoo, nga gisalikway mo man ako. Nganong gitago mo kanako ang imong naong? Tubag, Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan, o Ginoo. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayaon ikaw, o Ginoo. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Jesus, "Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Si Jesus miingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tawo." Ug miingon siya sa laing tawo, "Sunod kanako." Apan miingon ang tawo, "Sir, muli una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw og iwali ang gingharian sa Dios." May laing tao usab mingon, "Musunod ako kanimo, Sir, apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay." Si Jesus miingon kaniya, "Kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magpunay lingi dili angay sa gingharian sa Dios." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo. Palihog manglingkod. Kagahapon, miadto ko sa Don Bosco Lawaan aron magtudlo sa among third-year college aspirants. Bago lang sila nahuman sa ilang prelim exams, ug nalipay ko sa resulta. Silang tanan nakapasar ug nindot ang ilang mga grades. Murag serious kayo sila sa ilang pagtuon ug sa ilang formation. Makaingon jud ko nga murag silang tanan na ay bukasyon sa pagsunod kang Kristo sa religious life ug sa pagkapari. Nganuman, kay bisag kaulion na kaayo sila last summer aron magbakasyon, wala sila mipauli tungod sa COVID pandemic. Ug bisan ganahan sila mogamit sa ilang cellphone kada adlaw, pero nakaya nilang mag-sacrifice nga isurrender nila kini sa mga pari aron sila maka-concentrate ug maka-focus sa ilang formation.
sa ilang studies, sa ilang prayer life and community life. Mao di ay nga nindot ang ilang grades, at least sa akong subject sa liturgy. Mga kaigsuunan, salamat sa inyong pagsimba karong gabi una. Nagpadayon kita sa pagpaminaw o pagpamalandong sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. In the gospel passage we just heard, Jesus meets several new applicants who express their desire to follow Him. However, not all of them passed the qualifications for a number of reasons. Among them, their attachments to their family or their desire for personal comfort prevented them from following Jesus seriously. My brothers and sisters, in many cases, it is either one's family or an easy and comfortable lifestyle that seems to be the biggest obstacle in following Jesus closely, whether in the religious life or in the priesthood. As it has happened among many young people in the past during the time of Jesus, so until today, many young people do not have that generosity and bravery to leave behind their home and loved ones to respond to the call of the Lord to work in His vineyard. It's so sad, but it is the reality. And it confirms what Jesus Himself has said. Many are called, but few are chosen. Today, we celebrate the memorial of Saint Jerome, a priest and doctor of the Church. When he was young, he was very worldly, and he was very fond of girls. In fact, he had many experiments with his many girlfriends. But when he heard the call of the Lord, he left his home and loved ones and became a priest. And he used his God-given intelligence and wisdom to translate the Bible from the original languages of Hebrew and Greek into the Latin language spoken by the people at that time. You know very well that our Holy Bible was originally written in a language we do not know. The Old Testament was in Hebrew, and the New Testament was in Greek. And the world at the time of Saint Jerome, about 4th to the 5th century, was already shifting from Greek to Latin because of the Roman Empire. And so it was a challenge to translate the Bible into the language that people understand so that people could have access to God's Word. Even though he was not originally a Latin speaker, he studied the original languages in order to translate it to the language of the people. And his love for God's Word was so intense afterwards, he even wrote Bible commentaries, homilies, and he also wrote about the lives of saints and the history at that time. He was so intellectually gifted that he was able to produce many writings that are available even up to now. Moreover, he used his closeness to women in order to direct their souls so that they could grow spiritually in their life, so that they could grow in their relationship with the Lord through his letter writing. Jerome was just like many other young people at the time, but he had the courage to leave everything behind in order to embrace Jesus and to work in his vineyard. Let us pray in this Eucharist that many young people
may be like Saint Jerome, to answer and respond to God's call with great generosity and courage, and that we also may foster in ourselves that love for sacred scriptures that Saint Jerome had during his time. It is our reading, our listening, and meditation on God's Word that will guide us to discover our true vocation in life and consequently to give God the greatest glory that He deserves. God is good, sobra, sobra, sobra. Palihog manindog. Ato karong ipadangat sa Amahan ang pangaliya sa iyang katawhan diha sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, nga magmalahotayon kini sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong nasod, nga ilang mahatag ang kahupayan, niadtong hinikawan sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton, nga natapta nining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa kapahulayang dayon sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Ginoong Dios, sa imong pagpatalinghog sa among pangamuyo, itugot kanamo ang usa ka lig-on nga pagtuo ug hugot nga pagsalig pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Santo
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tuguti kami, Ginoo, nga sa among pagpalandong sa imong pulong, gumikan sa panig-ingnan ni San Jeronimo, madali kaming mag-andam sa among kaugalingon, aron paghalad kanimo sa gasa sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Karong adlaw nagasangyaw kami sa imong katingalahang kaalam. Imong gipadayag ang imong mahigugmaong laraw, pinaagi sa pagpahibalo sa imong pulong. Pinaagi sa imong grasya si San Jeronimo nakatugkad sa kinahiladman sa imong Dios nung pagpadayag, ugi kanining bahandia nakahatag siya sa karaan ug sa bag-o nga kinaadman. Sa ingon, iya kaming nadasig sa iyang panig-ingnan sa kanunay, nga pagpangita sa mga panid sa balaang kasulatan, kang Kristo imong buhi nga pulong. Pinaagi kaniya, nagdayeg kanimo ang mga anghel ug santos sa langit. Muduyog usab kami kanila sa pagdayeg kanimo sa walay hunong nga pag-awit. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon og pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagkapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita taha ang pag-inig sa unay. Peace with you. Palihog manluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa panahon sa pagpangalawat, aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paabuto nato ang mga aserit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tanawa ang mga yellow marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul.
Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Palihog manindog. Mag-ampo kita. Ang among gikalawat Ginoo makadasig unta sa kasing-kasing kanamong imong mga alagad. Aron magtuon kami sa santos nga mga pagtulunan. Makasabot unta kami sa among gisunod ug sa pagsunod makadangat sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God.
do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. San Roque, Pray for us. San Lorenzo Ruiz, Pray for us. San Pedro Calungsod, Pray for us. Saint John Bosco, Pray for us. Palihog manglingkod aron sa pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli. Aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod ug sunda ang mga instructions sa mga asirits. Tanawa ang mga red markings sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Before I give the final blessing, I would like to add something to what I have mentioned in the homily. There are at least two big obstacles for young people to respond to God's call to the religious life and the priesthood. I have mentioned the family, their attachment to the family, and the second one is their desire for a comfortable and easy lifestyle. But there is another obstacle that we can actually help to take away so that young people may respond to God's call, and that is poverty, financial challenge. Many of our aspirants are coming from families who cannot afford a college education, and yet they are in the seminary because there are benefactors who are supporting them. If you want to support more vocations, please get in touch with our parish office. We have a fund also for vocations. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos ng misa, dad ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.